guys, may hapon diha. May pagpanihapon sa akong mga pinalangga sa kinabuhi. Aga. Oo, pinalangga. Mami. Oo, pinalangga pod nara. Mami ba? Nga, fish. Oh, This fish. is the ice. Sudan nila guys, oh, na akong ipakita oh, sudan oh, nara mo ni sudan niya. Ilang buko guys, oh, daghan na. Tama. Tukog. Oh, bukog. Dawa. Fish bone. Ha? Fish bone. Sila pitbon. Ano guys da? Tarong. Adong mama. Oh. Adong mami. Ah. Adong mami. Malipayon guys sila guys. Ang kanilang kaldero guys, may pagka-kuan, Kula. may pagkapatong. Kakong na. Oh, sa ibaw. Kakong. Oh. Sa. Oh. Yes. Kabiyaon. Lami kayong duko.